Bagyong Odette nagbilin og dakong danyo sa Panginabuhian sa mga mananagat ug mismo sa ilang mga infrastruktura nga miabot sa dulan usa ka bilyon ka pesos. Aniya ang report. Naabda namo sa karagatan sa May Cebu South Coastal Highway, habig sa dakbayan sa Talisay ang magsuong Rodel ug Gisril Kimson nga nangisda. Si Rodel migamit sa iyang layag aron mangisda, di nakakuha sila ug nagkalain-laing matang sa isda. Samtang si Gisril nanawom usab og kinhason. Mao kini ang ilang gihimo aron malabang ang krisis nga giatubang human sa pag-igo sa Bagyong Odette nga milampurna sa ilang balay ug mismo sa ilang panginabuhian. Sukad nga nay katalagman na abot kanang naamo ko'y mga anak lisod masad og di ko malihok nya naamsa ko'y kanang kamao sa kami sa dagat mo nang naginahil lang og panginabuhi sa dagat. Walang gihapon kini makuha ang yate nga gibanlas sa Super Typhoon Odette. Gibanlas na gani adakong sakayan unsa nang ka ang panginabuhian sa mga gagmayng mananagat. Sama na lang diri sa dakbayan sa Talisay ato makita nga bisan pa man sa nasinati nga katalagman padayon gihapon sila nga nanginabuhi. Gitugaan ni Dr. Alan Pukita, ang Regional Director sa BFAR Region 7, nga mukapin sa 8,000 ka mga mananagat ang apektado sa Bagyong Odette. Mukabat sa 550 milyones ka pesos ang gibanabanang danyos nga gimugna sa panginabuhi sa mga mangingisda sa tibok Central Visayas. Dakong problema karon sa BFAR unsaon pagpasanay og balik sa mga pispis sa isda o fingerlings sama sa bangos. Kini tungod kay gihurot og guba sa katalagman ang ilang mga hatchery didto sa lalawigan sa Bohol. Doon namin estimated cost of 550 million value of damages sa atong fishery sector. That includes the sewage projects, atong mga mariculture sites, atong mga fish ponds, atong mga fishing boats, mga pambot, mga nets. Ang mga infrastruktura sa BFAR wa usab palabya sa bagyo human gipangguba, lakip na ang ilang mga edipisyo. Gipalupad sa bagyo ang mga dapat, ilabi na silang administration building. Suma ni Direktor Pukita nga kapin sa 300 milyones ka pesos ang danyos sa ilang infrastructure. Samtang giangkon sa opisyal sa BFAR nga walay nahabiling pundo ang ilang buhatan nga magamit sa paghatag og ayuda ug sa pag-rehabilitate sa mga nangaguba. Busa nang hinaot sila nga maghihinan alang sa dinaliang panginahanglan sa ahensya. Labing apektado sa bagyo ang lalawigan sa Bohol ug ang habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Magsinunod na ita, magsuportahay ta. Di ta magsigihay o blame, ta mag-away, we should coordinate each other. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.